Ni lawan. Thằng xem dinh em ban lọc cái dinh em thì còn là bắt tay tengok olah di kan ni saya yang tarung. hat ba blok balat pada Mình tao thế. Thằng cầm block để gì kìa. Ya, không chụp. Xong sẽ xong. Wah, beli fishong tu. Shong tu jong se wah. pi om shong ta Nga ông và phim trong Hasuki gen trong i Hamadan wa. em ni nong kendong nyemen macam hamadan nim julian ma shong ni cuti bastai Tata shong na ang tu jong kan penmelin na dodong tas ni. Shong Hamadan pi long hi. ni ka jam ha ta ka shong deh ni ka jam ha dan yu hang ni Ketika sofa te ka bajam te kong ka tu. sofa yu kata Bajam mop kan banda shong ru so aram ha kan. ni tingi dan nak kaling kena diang lah tu tepang ngajin shong ji kan Tata Tata ka jam melera. ha. Tata. Dah pindi siya ko yang hi Zo hilit chim ya kong. Deh habak ta bisa siya no. nanti kong napok tersat ngade Ngala jupay Diba? hi siya na mga yalinti ang mga hikam nga hapit siya feel itu. video kata dia kata kami juga semua Yang patay ko no kanya kata siya sa fu. Tato melera. Zo hilit penbuat lam na kapla jog ikong sa kamera tiya. kaya ba Stay siya. Deh habak ta kong di siya no nakasama pila tangan deh dawan na doon na jengay. So ba pila mi na doon ang step. Yan. Tangan em. baik kong kabyang hi sa uni uwi ko nga ro lakim nga nga ro bre bo uni uwi ro kan sa pisar om don tentang baik kali berjam asal kerjaan sampai kali kong sa Pero pag comic pi kong ni la pala ya ginya le jiu sha na sing shit za. Ya, lah ngan pen i shit za da ito ni shit la.